Kitang tanan, masuko usahay. Natural raman ang masuko. Sama ra gud na kung mahigugma ta, mulaom, mabalaka, maguol, ug mahadlok. Natural ra ang tanan. Pero kung kontrolado nimo ang kasuko, mahimo nimo ning ma-express sa saktong paagi. Ug makatabang pagani, pananglitan, makatabang ni sa usa nga mahimong mas determinado sa pagbuntog sa mga babag o mga problema nga motungha. Pero kung ang imong kasuko di nimo makontrol, moresulta pud nig kadaot. Naay mga tawo nga dali kaayong masuko. Naapoy tawong perming masuko. Naapoy tawong grabe kung masuko. Sa dihang mahagit, sila maningka o mangdapat. Subuot pasabot nga sila mo gikontrol sa ilang kasuko. Imbis nga sila mo kontrol ani. Ang maong kasuko peligroso ug makahatag nato dakong problema sa atong panghunahuna, pagbati, panggawi ug relasyon sa uban. Katong dili makakontrol sa ilang kasuko, maghatag usab og problema sa uban. Bisag gamay rang butang, musilaog dayon ang ilang kasuko nga moresulta grabing mga problema. Kung tigtan-awan kag balita, makita nimo ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan ug mahibala nimo nga nagkadaghan ang mga taong dili makakontrol sa ilang kasuko. Usbo nako, normal lang nga kita masuko. Maong naay mga panahon nga maayo ang pagpahungaw sa kasuko basta kontrolado lang unsay mga hinungdan sa kasuko. Masuko ta kung mainsulto o kung di tatahuron o kung gihunahuna natong gihagit ang atong otoridad o gidaot ang atong reputasyon. Siyempre, lain-lain ang makapasuko sa matag tawo. Depende sa edad, gender ug kultura. Lain-lain sad ang reaksyon sa matag usa nato sa mga butang nga makapasuko nato. Ang uban talag sarang masuko ug daling makalimot. Pero ang uban daling masuko ug magdumot pagani. Daghan kayong butang sa atong palibot nga makapasuko nato. Usa sa mga hinungdan mao ang kahakog nga kaylap sa atong panahon. Ang tawo nga kaugalingon ra ginahuna sagad masuko kung dili matuman ang iyang gusto. Ug napay daghang hinungdan kung nganong nagkadako ang problema labot sa kasuko. Una, ang bati nga batasan na atong nakita sa atong ginikanan. Ang mga ginikanan dako kayong impluwensya sa pag-ugmad sa personalidad sa ilang anak. Sugod sa pagkabata hangtod sa pagka-teenager. Sugod sa bata nga edad, ang tawo makakatuna sa pag-express og kasuko. Kay maawat nila ang masukanong batasan na ilang makita gikan sa mga tawo nga naa sa ilang palibot. Kung ang bata nagdako sa palibot, diin ang mga tawo mo silaog dayon sa kasuko bisan sa gagmayng butang, mabatasan pud sa bata nga daling masuko kung naay problema. Mura ra gud na siyang tanom nga kung bubuan og hugaw nga tubig, mutubo man gyapon ang tanom. Pero madaot ra ang kasuko sama sa hugang tubig. Ug ang mga bata nga na-expose ani, siguradong mudako nga masukanon. Ikaduha, kay problema sa ekonomiya. Ang pagkahugno sa ekonomiya sa kalibutan nakahatag og stress ug kabalaka sa daghang tawo. Daghan na kayong way trabaho, wang tungod ani, init ang ulo sa mga tawo. Ikatulo, kay ang injustice ug discrimination. Hunahuna kung unsa imong bation, kung moapil kag lumba, unya ikaw ray gikadinahan ang duha ka tiil. Inaana sad ang bation sa mga tawo kung sila maka-experience og diskriminasyon. Ang mga tawo masuko kung malimitahan ang ilang opportunity nga makatrabaho, makaeskwela, makabalay, ug makabaton sa ubang panginahanglan, makapaluya ug makapaguol sad kaayo ang ubang matang sa inhustisya. Daghan na kaayo ang nabiktima sa injustice. Kung kaylap ang injustice, dali rang mapuot sa kasuko ang kasing-kasing sa tawo. Ikaupat, kay ang makita nato sa salida. Ang mga tawo nga perming makakita grabing violence, magdako nga violente, ug dili na kayo mobatig kaluoy. Di man pud tanan, ug nagdepende pud na sa pagkontrol sa atong emosyon. Kung unsa man gani hinungdan sa imong kasuko, ayaw padaog. Tungod aning tanang nahisgotang problema, stress ug kabalaka, atong masabtan kung nganong ang mga tawo masuko. Ang tendency nga masuko ug ang pagpahungaw sa kasuko, siguro lisod pugnan. Pero unsahon man pagkontrol ang kasuko, naay source sa kaalam nga nakatabang sa daghang tawo. Unsa man na? Ang Biblia. Ang salmista sa Biblia nga si David, naay nindot kayong giingon bahin sa pagkontrol sa kasuko. Siya miingon sa Salmo 37:8, isalikway ang kasuko ug biyai ang kapungot, ayaw kalagot ug ayaw paghimog dautan. Para di ka magmahay sa imong masulti o mabuhat, ayaw pagpanginit sa kasuko. Siyempre, sayon rang isulti, pero lisod buhaton. Pero di pud imposible, atong hisgutan ang tulo ka paagi sa pagkontrol sa imong kasuko. Number 1, ayaw pasubrai imong kasuko. Kalma lang sa kadyot. Ayaw dayon isulti ang unang musantop sa imong nahuna. Kung mubuto na ka sa kasuko, ug murag di na nimo makontrol ang imong emosyon, ipadapat ang tambag sa Biblia. Basahon nato ang Proverbio 17:14. Ang pagsugod ug away samag pag-ablig ang haan sa tubig. Sa dili pa mo dako ang away, biya na. Number 2, relax lang. Nindot kayong na-record sa Proverbio 14:30. Ang kalmadong kasing-kasing makaayo sa lawas.
ang pagpadapat ani nga tambag sa Biblia maka-improve sa emotional health, physical health, ug spiritual health. Unsaon man pag-relax, ginhawag lalom, dayon lakaw, ug lingawa imong kaugalingon sa laing butang. Number 3, ikaw nalay adjust. Siguro di jud ka makalikay sa mga tao o mga butang nga makapasuko nimo, pero makakat-on ka sa pagkontrol sa imong reaksyon. Kinahanglan lang nimong usbon ang imong batasan. Usbon ako, kung masuko man gani ka, dili pasabot nga dautan na ka. Ayaw lang jud ipaabot sa punto na ang imong kasuko magbunga og seryosong sala. Kay lagi di man ta perpekto, kitang tanan masuko usahay. Pero naara nato kung unsay atong buhaton kung masuko ta. Si Apostol Pablo nagpasidaan sa Efeso 4:26. Kung masuko mo, ayaw pagpakasala, ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. So, pinaagi sa pagkontrol sa atong kasuko, ma-express nato ang atong pagbati sa maayong paagi nga makabenepisyo sa tanan.